G-I-N-I-K Apple N Apple N. Buot pasabot ginikanan. Siyam ka letra apan importante kaayo sila sa dughan. Gugma sa ginikanan dili mabayran og salapi. Hinumdumi nga utang ni mulila ang imong kinabuhi. Karon kusog pa kaayo ka nga magtubag-tubag. Badlungon pa ka kung ikay mulaag. Kay kahibalo ang atong ginikanan nga kita nasa laag. Busa ayaw kasuko kung ikaw iya gani nga yaw-yawan. Kay mao na ang kasuko sa pagbadlong sa imong kaayuhan. Kung buot ikaw nga mahimong sakto, buhata ang sugo sa ginikanan. Kay ang pagtuman sa mga saktong tambag, susama nga imong gipatuman ang sugo sa Dios Amahan. Ginikanan gani nga mamalihog, imo pagyud tubag-tubagon, hinumdumi sa imong pagkabata bisag lamok nga mutungtong ila pagani na patyon. Mga panahon nga dili sab malimtan nga imong mahinumduman, 5 anyos ka pa lang gipaeskwela ka na sa imong ginikanan. Apan sa eskwelahan ka magtiyabaw kay dili ka gustong biyaan. Inahan nga mapinanggaon, iya kang gibantayan. Kuha hatod hangtod nga nag-elementary ang ginikanan kay sa imo maguol. Ug sa dihang nag-high school, aduna na kay balaod kusog na kaayo musukol. Nagbarkada, niundang, nagbisyo, dili na muuli og sayo. Pero ang gugma sa imong ginikanan naa gihapon diha nimo.